sa pagpamalandong nato ning ebanghelyo nga atong gibasa og inyong nadungog karon, maghatod kini nato sa pagsabot nga ang pag-ampo magdala og kaayuhan. Unsa bay anaa sa pag-ampo? Siyempre diha sa atong mga pag-ampo, doon na kita gitinguha. Doon na kita gusto nga makabot. Ug mao kana ang nahitabo dinhi sa buta. He expresses his great desire to be healed. No, gusto siya nga mamaayo. Mao kana nga nana siya siyang kasing-kasing, pero unsaon man niini nga pagkaayo? Tungod sa iyang hinabi sa atong Ginoong Kristo, atong maong kahigayunan, nakalugar siya paghangyo sa Ginoo. So ang pag-ampo, unang-una niya na ang atong desire nga doon natay pangayoon sa Dios. Mo kana ang unang punto makaigsunan. Ikaduha nga diha sa atong pag-ampo, aduna kitay determinasyon o kanang gitawag og perseverance. No kay kanang giingnan siya sa katong butag giingnan nga hilom, ayog saba. Ni samot man yon sa singgit. Di ba? Gikasaban man siya sa mga tawo nga naguna kang Hesus. Pero wala siya mohunong kundi misinggit siya og kusog. Jesus, anak ni David, kaluy in taon ako. So diha sa atong pag-ampo kinahanglan nato na nga determinasyon ug atong pagkugi, no, perseverance diha sa atong nga pagtuo. Ug sa katapusan diha sa pag-ampo magdala kini nato sa tinuod nga pakighimamat sa Dios. Our prayer will lead us to real encounter with Jesus. And diha sa atong maong encounter o diha sa atong paghimamat sa atong Ginoo, siyempre magdala kini og kaayuhan. Ug mao kana ang giingon dinhi sa atong Ginoong Kristo sa ebanghelyo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Sumakaigsuonan diha sa atong kinabuhi sa maning buta, diha sa atong mga pag-ampo, ang atong mga tinguha nga atong dalon sa Dios, hinaot nga tinuod nga tinguha. Kay daghan magyud ta gikinahanglan usab sa atong kinabuhi sa maning buta, gusto siyang mamaayo. Kana real claim sa usa ka tawo nga gusto maayo. Gusto ko nga makakita pag-usab. Og diha sa atong mga pag-ampo dili kita muundang og mohunong kundi magmadasigon kita sa pagpangayo ni sa atong Ginoo. Og ang tinuod nga paghihimamat nato sa Dios magdala nato kaayuhan tungod sa atong pagsalig ug pagtuo kaniya. Ug sa katapusan human nato maangkon ang atong mga gitinguha, gipangayo o pagsalig sa Dios, makapasalamat kita kaniya sama nining maong buta. Kay pinaagi sa pagpasalamat ang Dios siguro diha sa kalipay nga kita nagadangop kaniya, nagmasinugtanon ug nagbakanunayon diha sa atong pagtuo, malipay usab siya nga magtan-aw kanato ug kanunay siya nga magahatag kanato og mga panalangin ug grasya. Manindog palihog.